Hi guys. First time ako mag-vlog na nagtrabaho. Saba nag-vlog ko kay napasabaan ta. Naglimpyo ko tawong dire sa limpyo ko dire sa store para malinis. Hindi akong trabaho. Ayan. Ayan, making donut. Yun ang machine. Yun, malinis na. Tapos na ako maglinis. Yung mga flavor yan. Nakakapagod. Kapag kayo magtrabaho. Gamay nagsweldo. Okay lang. Sa gamay nagsweldo. Basta kay mabuwi lang. May kapalit o sudan. Bas.